Mas palauman pa sa Davao City Health Office ang kampanya labot family planning. Din ilang bigit ang mga kalalakinan. Gani sa karon dunay na matikdang pagsaka sa ihap sa mga lalaking nagapailawom sa no scalpel vasectomy nga libreng ginahanyag sa Population Division sa Davao City Health Office. Ano report ni Argil Relator? Kaniadto, matag ulahing Biyernes sa bulan lang nagapahigayon og no scalpel vasectomy procedure. Apan sa kasamtangan, 2 ka beses na sa usa ka bulan tungod sa nagkataas nga ihap sa mga kalalakinang buot magpa-vasectomy sa Buhangin Vasectomy Center. Luyo sa hagit sa pagkumbinse sa mga lalaki nga magpa-vasectomy, ana-ana sa dili moubos 30 ang average sa mga nagapailawom sa no scalpel vasectomy kada bulan. Karon nga increasing among acceptors, dako kayo migpasalamat kay at least hinay-hinay na nga natudluan nato atong mga kalalakinan to participate in activities na health related. Tuig 2008 pa, nagsugod og offer ang Population Division sa Davao City Health Office og libreng no scalpel vasectomy. Ang syudad lang ang nagahanyag niini sa tibuok Mindanao. Busa, nagadawat sab sila bisan gikan sa laing lugar. Ang no scalpel vasectomy usa ka non-invasive procedure. Putlon lang ang agianan sa similya. Sa vasectomy sir, ang atong kapital band-aid ra gyud. Kanang band-aid nga makita nimo diha sa tindahan, mura jud na ana. Way lain. Kasi wala tay gisi nga ginahimo. Dugang pa nga usa kini kaluwas nga procedure ug walay epekto sa kapasidad sa usa ka lalaki sa pagkighilawas. Sa Davao City, nakita na matud pa ang epekto sa aktibong partisipasyon sa kalalakinan sa family planning tungod sa hinay nga pagsaka sa population growth rate. Sa family planning, nagyud ta sa concept of voluntarism. So kung unsay gusto sa tao, atong i-guide kasi pwede man pod nga gusto niya pero dili pwede sa iyahang lawas. Sa mga interesado, mamahimong pangitaon ang population staff sa Matag Health Center aron magiyahan sa proseso sa family planning nga angay sa inyong sitwasyon. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao